Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kini, murag cousin ni Carlo. Mag-friend request ko. Kailan din mo sa Carlo? Kuya mo na naman sa tani mo. O makaisangot mo doon. Hindi na naging nag-friend request kasi ang cousin. Parang sam na. Saan may problema kung mag-friend request ko si ang cousin? Oo, man. Do, buwan lagi ko. Oh. Pero nag-wonder lang ko kay mo ka mag-friend request sa akong mga relatives or bisan sa akong family. Alangan. Sila man mostly ang nag-friend request na ako. Oh, kalusot da. Kalain sa di mo eh. Gitagaan man ni magbali siya ang pag-friend request na ako sa cousin ni Carlo. Oh, woy. Good. Kaya ba, nabigan ako nga lalaking maritis ko. Wag mo joke. Whatever. Mau na. Mau ba? Ayaw ipaksi pa. Do, mas maayo do nga ipa-accept. Aron may bawta. Unsay iyang motibo. Oh, hinuon. Okay, ipaksi. Wow, gi-accept ko. Okay. Dili lang na ako dali-dalion. Pero, makig-friend gid ko ani niya. Maldita ra pugtag ko eh. Ug very social. For sure. Muiyo gid ni siya kung mahibaw about Sheila. Mao ba? Mao na. Ug ang nakamalas lang niya, kay loyal kaayo nako ang ako mangigagaw. Mo-report ito nako. Wag may mutag ang kagatong bayhan na da. Sagdi, uy. Bahala na to siya. Swertihan niya nimo eh. Ha? Swerte jud kay siya. Nga wara gyud nimo ang tanan. Di jud ka affected. Unsa man siya kung makuha kung magpa-apekto ko. Usik-usik lang ko sa akong oras niya, Carlo. Dili siya worthy sa akong oras. Wow, nice line. Dili siya worthy sa akong oras. Hoy, wala ko nga to pagsulti, ha? Makalagkot sa ning cousin ni Carlo ta. Iko ang gid react sa akong mga message. Di ba lang gani mo bows o hi or hello? Makalagot. Pero need gid ako siyang maamika. Pangitaan ko ning paagi. Oh. Hey. OMG. Amiga rin sila ni Yana? Hello? Hi! Hello, Yana! Salamat kay wari ka nag-change og number. Kinsa gani ni? Si Karen, oy. Hala, no? Gikalimta naman ko nimo. Ay, sorry ha. Bago naman ko niya akong phone. Mao nga, wa mo gawas imong name. Ingrata. Kung wa pala ko mag-meet nimo ay. Okay na, uy. Kamusta naman ka? Naya ka sa city? Magkita unta ta. Nag-change kag account, no? Dili mo gati ka ma-search sa Facebook? Sure. Asa ta magkita? Kanas Busit kitong babayhana. Makagasto pa ko ni kaugma. Inikita na mo. Kinid magid nga ako'y matreat niya. Pero sige lang, bahala na. Ang importante nga magka-close mi sa cousin ni Carlo, pinaagi niya. Diligid ko mahimutang nga dili magkupa ang pagkatao ni Sheila sa pamilya ni Carlo. Dili yun. Wow! In fairness, na-maintain ni mo ang imong beauty. Of course. Ikaw sad. Mas attractive ka karon. You look blooming. Syempre, I'm getting married soon, di ay. Oh, really? Wow! Invite us at ko
really? Sure. Naaba ko invitation cards diri. Good for two. Okay. Sige, sige. Akong dadon si Jad. Si Jad? As in our former classmate? Yes. Ang best friend ni Carlo. Kamo na? Ni Carlo? Ni Jad. Yes, yes. Kami na. Oh, really? That's nice. Really? Nice? Yeah. At least, best friend ni Carlo. Kay, what naman kay chance niya? Wow ha. First time na to magkita og balik ron. Unya, imo din kong gibirahan. I'm just telling the truth. Okay, okay. Dili na ta mag-argue, Ana. Let's talk about your forthcoming wedding. Pisit kitong papayhana. Gipasoya kong maayo. Rich kit kayo yung pamanahon nun. O kinahanglan nga si Carlo ginang ako mabana aron maka-equal ko kang yan. Hinoon, buwan na familia mo sa family ni Jed. Pero may mga igsoon siya. Unlike Carlo nga only child. So, by hook or by crook, kinahanglan nga makuha nako siya. Oh! Oh! Oh my gosh! No! Linog! No! No! Madrap ko din eh! Kinahanglan makagawas ko din eh! Tabang! Tabang! Ah! Oh my God! Naadi dito nagpuyo si Karen sa natumbang nga kondominium? Oh, nasa dito. 15th floor siya. Hala! Kamusta mo? O di ba ito makatawag si Carlo ni mo kay busy kito siya? Ikapoy na ganito siya? Okay naman, Mikay. Hinay naman diri sa bukid. Dito man sa syudad may kusog. Ang putong sa ito si Carlo eh. Ni-try kong tawag niya. Di man makontak. Wams ko mahimo kay naanaman mi ni Carlo. Pag-abot gina mo sa airport diri sa Singapore, mo sa'y paggawa sa balita nga naglinog diha. Sige, sige. Mangita kong paagi nga malocate si Karen. Palihog lang kong ingon ni Carlo nga okay ra gid mi diri. Way problema. Salamat nga sa si Karen sa na-rescue. Mayo lang ang dagwa siya magrabihi. Okay lang unta siya. Sheila! Oh. Uy, Yana! Naakay pasyente din eh. Si Karen, akong gianhi. Usa man siya sa mga na-rescue. Si Karen, may mong giani? Oo. Tuwa man gud karon sa Singapore sila si Carlo ug Jed. Ako lang i-check kung okay lang ba si Karen. Actually, siya sa dang ako giani. Nakita pa man gud ni kahapon. Mao nga, na-guilty sad ko ug ako gud siyang gi-try og locate. Mao ba? Sige. Ato siyang atuon. Oh my God! Siya na? Kaluoy niya. Magawas na Sheila. Di ko kaagwanta mo tanaw niya. Pero, Kung dili ka, ako na lang ang magawas. Di ko kaagwanta mo tanaw niya. Marag na lipong ko. sige, sige. Paabot ako sa gawas. Magigsulti lang ko sa iyang doktor. Mangutan ako. Asa na yung pamilya ni Karen? Wasat ko yung idea. Hindi man na siya maghisgot sa iyang pamilya sa una. Iya ramang auntie ang sikihan niya og hisgot. Mao ba? Asa sa ka makontak yung auntie, no? Wasat ko yung idea, anak. Kaluoy ba niya, uy. Way tagtungod nga nag-atiman niya. Si Jed unta to, kay uyang man di ay sila. Pero, wa masab di ay ka siya kini. Tuwa sila ni Carlo sa Singapore. Business trip. Personal assistant man siya ni Carlo. Oh, mao ba? Oh, ingna siya nga ipakontak ang auntie ni Karen. O mag-hire siya mo atiman ini. Ako nalang atiman niya. Ha? Ikaw? One week na kapin. Wa pagid mauli isa pa ni muot si Karen. Og sod ini mga adlaw. Wa gyud pamilya or anybody nga nituaw niya. Aside na mo niya na. Hi. Naduugay ko kay nakato ko'y laing giatiman. Tanawa. Ni hiyos-hiyos na gamay ang naong, no? Di na sad kayo lagkom. Oh, bitaw. Mayon tag maulian na siya. Kada ko kag mabayran ini gawas niya sa.
Maog yun. Ang tuod. Kumusta na niyang auntie? Nakontak na ni Jed? Wa man? Wa man si idea si Jed? Oh, maupa? Lagi. Kay kung wa pata na, luoy gid na kayo ni Karen. Sa tinuod lang no, Sheila. Di na ba yung ginoon na kumupalit din Naikog lang ko nimo. Ha? Honest. Best friend ba mo, di ba? Sa una ra kaayo to. Katong iyapagkon pasad kog utok. Oh. Mao ginay tinuod. Actually, bago ra man kami nagkakontak kayo og balik ani niya. Katong the day nga paglinog kod. Kapii man to nahitabo ang linog no. Pagkapuntag ana, aw udto na di ay to. Mao ba? Hala, no? Hala, nag-seizure siya, Sheila! Mamatay na ba na si Karen, ha, Sheila? Mamatay na ba na siya? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!